gipildi ganina sa Clippers ang Warriors sa ilahang crucial kaayo nga game. Kay kung kinsay mo daog maoy secure para sa playoffs. Which is ganina gipildi ni Leonard og ni James Harden og sa Clippers ang Warriors. Kamaog yun ni si Curry bisag unsaon. Kay kung mudaog sila ganina kontra Clippers, wala na may trailing ang NBA sa play-in. Which is gihimo ni Curry, nagpapildi-pildi siya ganina kontra sa Clippers aron nga masod sila sa play-in tournament para nga mas exciting tan-awon ang play-in tournament sa NBA. Nakuha gyud ni Curry ang technique ni Michael Jordan, which is magpapildi-pildi padong sa playoffs para mabilong sa play-in, para nga daghan og mutan-aw sa live. Kamao gid ni si Curry, nakahibaw gid siya kung unsay technique ni GOAT Michael Jordan. Maunay gibuhat ni Curry ganina, gitagaan na pud niya og chance ang Clippers, which is ang Clippers hinay bayan nga team, pero gipildi sila kay sa purpose ni Curry nga masod sila sa play-in tournament. Kay ang hinay nga team nga Lakers nasod naman sa playoffs, secure naman sila sa playoffs. Unya kung nga rin na sa play-in, wala na viewers ang NBA kung iya pang idaog to nga game ganina. Kamao gyud ni si Curry, kamao gyud ni siya mo hakot og mga viewers para sa NBA. Nagpapildi-pildi siya, nagpalisod-lisod kunuhay siya karon nga playoffs ug iya nang gituyo para nga daghan silag makuha nga viewers karong umaabot nga play-in, which is maunay gituyo ni Curry. Kay ang Warriors klaro naman nga sud na sila sa playoffs. Mo na nga nagpapildi-pildi lang gyud siya ganito.